this feeling any longer. Yan na i-jogging ron. Asa naman to si Marky, uy? Murag taon-taon na ba? Saan oras sa uwan na ilang i-jogging ron? Paano masabi? Piting yun. A few inches later. Be! Ayun na! Sabayan ta ka mag-jogging. Anong karoon pa man ka? Nadugay gali ko na, kaya na ko gipasa kay Joy. Okay. Joy? Joy? Kisa man na si Joy? Business partner na Business ko! partner. Babae na po di ay. Babae na po di ay. Usa- Bansok na nadugay ka. Paminaw ba sa mukha ni Bihanan niya? Uy! Gwapa nga malita, ang ako ang uya, pero pwede ko siya kalab. Paminaw sa good, be. Paminaw sa ba? Kung sa maning bataan eh, silusa man kayo ka. A few moments later. Kana kinaiyan ni mo ba? Maldita kayo ka ba? Nung sa di ka dira, uy! Be! Be! Meron na kita gyabtan. Sama tayo at walang mati. Pamanday ni ma-okay din eh. Gagoy! Grabe! Paminaw ra good, be. Paminaw sa ba sa mukha, Ang Judy mo. bata Uy, mo. grabe, makadira, uy. Sorry na. Laman ng una, pag ako may problema, alam ko may matatakbuhan sa sandali. Anong sa maning Bihanan? Hala ka di ha. Grabe, Judy na siya ba? Hala ka di ha. Be! Sama tayo at walang mati. Maning Bihanan, uy, di pa kapika po yun. Makunin mo, uy, nung sabi ka. Gagoy nyo, mga... Tama na ni Biba. Layo na kita gyabtan, no? Yan, ibalik na ta diri sa agi. Oh, magbalik-balik jud taan eh. Abala ka, Droy. Nga, nakadili na ko nimo. お前はもう死んでいる。 Saan sa giingon ni mo? Ha? Ang sigingon mo sa kuha? Dili na ko sa imo, ha? Dili na ka sa kuha kay? Silusa ka niya, maldita. Okay. Silusa ko og maldita? Hoy, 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 hoy. Basi nakalimot ka. Unsay gi-promise mo sa kuha to nanguyab pa lang ka? Sugta lang lagi ko, Han. Kaya na ko na i-handle mo ka silosa. Labi na na imong kamaldita. Yeah, boy. O, di ba? Di ba? Di ba? Kay numdum ka? Maunang agwanta ko kay giuyab ko nimo. Stilaning guma, pinakong sa'yo lang. Sana may oras ron, uy. Dugaya, asa naman to si Marky? Kalagot siya daan niya, uy. Saan ang orasa, oh? A few inches later. Dugaya ni mo, uy. Nabisi, manggod ko, be. Kay kanang sa balay ba? Nang hinlo pa, manggod ko. Okay. Naman siguro kay laing babae ginahapit-hapit. Paano masabi? Aw. Kung yung nana, manggaling, be. Magbulag na lang siguro ta, uy. Wag. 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 Magbulag ta? Oh, magbulag ta. Sure. Why not? Total, yung nanay naman ni, away naman lang porminte. Total, wa naman ni padulungan ni nga relasyon. Paano masabi? Sige, sige. Unya, karon kay bulag naman ta. Ang binakupulsak nga gihatag na ko sa imo, ha. Okay. Kaning imong gihatag sa ako, ah? Ay, unsa ay pabungol-bungol ka ng medyas good. Ani midyasan ni? Kuhaan ni? Kuhaan. Kuhaan. Unya, kisa may naghatag ana imong sanina. Ah, oh, gihatag na ko ni sa imo, ha. Sige, tuo ka. Oh, unsa man na? Unsa man? Nganong mutanaw man ka, mag-ilis man ko. Gusto na pag makita sa akong abs? Gago! Kinsay nagpalit ng pugong nimo? Ha? Kani? Ambina, ambina. Ako yung nagpalit ana ba, ambina? Okay. Oh. Kuhaan ni. Sakit ba ya? Alangan magdili para ma-feel pud nimo ang sakit. Sa bawat saglit, hanggang masaktan. Basi nakalimot ka. Ako'y nagpalit anang kalo nimo. Kaning kalo? Hubuan na. Ambina. Okay. Yapo guganahan na niyo, kapmaot. Ano yun, daro? Ambing 20 nga akong gihatag sa imo hagahapon nga ipalit unta nimo quick. Kuhaan ni imong 20 oh.
Kana ba? Sig nagtuo ka. Di ba nang hiram ka sa ako og 1,000 kay imong ipaayo sa motor? Wapog ko nahangol ani oy. Paano masabi? Ambe, Kuha niyo. Oh, daro. nararamanday ni. Di ba bulag na ta? Lakaw na. Okay. Hoy, asa naman ka? Basi nakalimot ka. Kanang imong motor, di ba imo nang giprinda? Isay naglukat ana, di ba ako? Ambing susi. Susi ra di ay. Eh, Daro. ambi ba? Ambi ni ba? Ambi. Di na lang gud ta magbulagod. I wonder how